Nanay, oy! Abalumita nga nagutom na imong anak! Gusto ko man ka! Sige na kagkaon! Wala makikibuhat is bahay! Sira kagutom! Si nanay ba? Pag ang baboy gani kusog kayo mo kaon, malipay siya! Pero ako nga iyang anak, masuko ka! Kisa man yung tinudi mong anak, nay! Ako ang baboy! Ay! Tama, no? Tay! Gikaulaw ta ka! Ha? Nga naman! Akong nadunggan dito sa kanto! Nga bayot ko no ka! Sus, bataa, oy! Unya sa problema di ay! Luod kay kang kamahana ka! Luod kayo ka! Dili na takaamahan! Dili na takaamahan! Nahala! Sige! Ayaw na kong tawag tatay, ha? Ha? Kung di takatawag nga tatay, unsa naman ta ka? Anong manay ka? Dili nanay na ko nimo! Ay! Tama, no? Sa usa ka job interview, nangutana ang employer sa applicant. What can you contribute to our company? Naadi ay amutan, sir? Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Pakyas! News! Isang barko nalunod, hindi nakatiis, lumitaw. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Sa classroom, Buknoy, kung pangatanong galing tika, abtik imong itubag ha? Okay, ma'am. 1+1, abtik. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. O siya kaadlaw, nanuroy si Butchok ug ang iyang lolo. Naon siya ka apo? Nahulog ako lollipop lo. Pasag di na ayaw na napunita kay dirty na siya. Ug pagkaugma, nakitaan ni Goryo nga nahulog ang lolo ni Butchok sa kanal. Butchok! Ang imong lolo nahulog sa kanal. Ayaw na to siya punita ha, kay dirty na to siya. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Karong mga panahon na may gala, dili na tayo magpasagan og boto. Vote wisely! Sir, mangutana lang ko, sir. Sa manong? Kinsa na si Wisely, sir? Kandidato na? Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Tampalasan, gigambanaha ka! Naku, naibalaan nga na kay uyab nga 18 anyos! Na, ulahi, nakasbalita day. 23 anyos sa turunday. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Pakyas! News! Kawatan! Ni nakawan! Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Noong sakay ko, Sige, asa man ka? yalang sa kanto noong, naibayad ang bata noong? Wala, kay dool raman. Ang musabak noong. Wala, igapon. Sige nak, sa baka ko nak ha. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Nagkarga og kanding si lolo ko'y sa sulod sa bus, og nangutana ang konduktor. Kinsa ning kanding? Ako na daw, ako! Litihan na to nilo ha. Sige daw! Pangutana ng kanding daw kung nabara siya pamilite. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Si Tarzan, gi-interview sa usa ka reporter. Tarzan, unsa man mo pagtukod og balay diya sa ibabaw sa punuan? Ambot sir, kay nagrenta ramang ko diya sir. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Si Lolo Koy, nakabangga og Amerikano. Sorry sir. Sorry 2. Sorry 3. Sorry 4. Abi siguro mapildi ko ni mag-inihapay ha. Sorry 5. Are you sick? Sick daw. 6 gani. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Buknoy, kung na ako'y usa ka karni, ako siyang tungaon. Pila naman kapiraso akong karni? 2, ma'am. Una ako pa dyan tungaon? 4 na, ma'am. Ako pa dyan tungaon? 8 na, ma'am.
tunga magid na ako. 16 na, ma'am. Unya tungaon, pajud na ako siya. Dili naman. Ma'am, oy, ipagaling na lang na mambe, kapuya, oy. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Walay pang entrance fee si Lolo Koy sa sabungan. Mao nangita kini og pamaagi. Og ingani ang naitabo. Noong unsa na? Manok ni sir, manok. Oh, kabalo ko manok na. Nganong himungaan man ang gidala diri nong? Oh, naman gud laban niyang bana diri sir. Pang moral support lang sir ba? Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Sa eskwelahan. Okay, class, kisa may ganama atog langit. May isa og kamot ang tanan. Para lamang kay Tikyo. Tikyo, dili ka ganama atog langit? Dili ko ma'am, oy, kay paulion manggugog sa'yo ni mama, ma'am. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Ayaw, palit ka! Ay siya may palitan mo daw. Just daw nang, kanang sa litro pack. Ay siya man, kanang powder? Yan naman nang, naibareta. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Tay, tinuod ng multo, tay. Dili, nak. Ngano nanguta naman ka? Ingon magod ni Yaya, tay, nga tinuod daw ang multo. Ha? Ala, pag-impake na, nak. Kaya wala tay yaya. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Dunay usa ka Bisaya nga gi-interview sa Amerikano. What can you say about the violence in the Philippines? Oh sir, I don't know how to play violins, but I know how to play guitar. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. O siya kahubog, gidool sa pulis, og ingani ang naitabo. Kinsa isog diha, gawas! Brad, ka naman, Brad. Sa may problema. Kinsa man ka? Pulis ko diri, Brad. Nya, sa may itong problema niya, Brad. Wala man sir. Ngita lang kog isog diri sir ba kay ipadako punta na ako sa imo ha. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Nang gisugod ko ni mama nung magkuwag lamaw. Ay, dong! Hala, kadako na ba ni mo bata ka? Kadali, rabaya sa panahon no? Lagi nang, nag-eskwela pa ka. Nung, 4th year high school. Maba? Wala siya may balak ni mo kwaon. Lamaw lagi nung, Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Pedro, 1 plus 2. 3, ma'am. Ay, very good. Ikaw, Juan, 36 times 41. Ron, lisod gani. Ko'y pangutanon. Pabor. Absinin na lang ko, mamay. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Doon ay usa ka pangit na ngayog wish sa ka ferry. Ano sa may wish ni mo? Na, ko'y mapadiri. Gusto ko matog US kay basig dito na ako makita ng babae nga akong pakasalan. Ay, di na siya pwede kay pang Pilipinas na akong power. Mau ba? O sige, mahimo na lang kang mortal, tapos pakasalan ko nimo ha? Ha? Ay, ando na yung mapabit. Ano na to, Biki? Basing mabuhatan na ito nagparaan ni. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. The philosophy. Nong para. Manaog? Dili. Nga naman, nasikang floor niya yung jeep ninyo, kay musaka na lang ko. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Panagoy manok sa kusina, dili magbabugaw. Hadlo ka dong. Hala ka manok, naay kalaha diha. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Bakyas News! Basurero, nagsampa ng kaso. Binasura. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Gang na ako'y regalo nimo. Hala, unsa ba na? Tag-ana sa. Hala tagay ko klubi. Sige, para sa liog. Kwintas? Dili, lugod. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Sakit kayo bay? Nganong ing-ato man siya. Gibiyaan ko niya. Ano di ay bay? Asa di unta mo mga to? Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Ang taong walang kibo. Tako, ingat kayo.
uutot yan. Hot Radio. Tayo pa rin, siyempre. Be, hubog na ko be. Muuli na ko sa awa. Di pa ka hubog oy. Hubog na lagi ko. Kung hubog pa ka, unsa may pananaw nimo sakinan diha? Mga sakinan, wala na magbalay sa akong pananaw, pre. Oh, unsa nimo pag uli ron? Nga mga balay naman ang pananaw nimo sakinan. Yan na problema, pre. Dili na ko. Akong laton muagi ang akong balay. Akong paraon kay musakan ako. Tay, kinsay mong mas palangga tay ako si nanay. Aw, kabalo naman ka anak nga ikaw gid akong palangga. Bantog ray ni kagabi tay nga ako imong habulan unya si nanay imong hubuan. I love you tay. Kung si Adan gikan sa lapok ug si Eva gikan sa bukog ni Adan, unsa man ang bayot, Madonna? Kuan sir, bukog nga nagkalapok. Isog ra makaayo atong maestro da. Mao ba? Isog kayo tong maestro? Hala, isog di ay kayo atong maestro? Isog yun kaayo. Hala, Yan na si sir. good morning class. Good morning, sir. Atong subject karon, history. Ikaw unyot, kinsay unang presidente sa Pilipinas? Aguinaldo, sir. Okay, ikaw, kinsay nagpatay nila Lapu-Lapu? Ha? Kinsa? Si Magellan, sir. Ay, Magellan. Anong nagkabali-bali naman na? Ikaw, Madonna. Ay, maluwi ka, sir. Dili ako yung nagpatay ni Lapu-Lapu. Di na ko kagwantan nimo. Mulayas na gyud ko. Sige, layas. Kay mulayas ka, maglaslas ko. Hoy, kurokong ho. Di ka man gani kapatuli? Last na ba? Balita ka mo sa portrait sa Last Supper. Yadong, unsa man na dong? Last Supper? Nanindot kayo, sir. Last Supper. Tanahon tabi? Oy, unsa man ni? 14 man ni kabog ni naa sa Last Supper ni mo dong. Nana si sir, nana pilang waiter. Asa naman tong anak ng mga bayot kong Cheng? Paniyara to kay disiplinahon ta. Berto! Tay, ngano tay? Unsa man yun? Maglalaki ka o magbabaye? Kay nailatigon ako. Andam na ni. Oh, nganong nipiyong mo na imong mata? Go na tay! Latiguan ako!